Anaarita sa lungsod sa Mabini mga higala. Ay mga musta gihapon ta sa ato mga kagalaan diha. Adi ta malimot kay lain po ning sa una sige kakahinomdom niya. Mukarlit lang kagkalimot, dili maayo. Ang panaghigala mga higala, kada bag-ingon nga magpabilin. 'Di ba? Sa tag-ulan, sa tag-init, ang managhigala magpabilin gyud, ha? So manawagan ta karon, subayan na to. Engineer ni atong tawagan si Kagawad Livito Baldo. Kay idol gud nako ni og makonsihal ko mga higala. Ako gining mao ni himuon akong idol. Oh, si Kagawad Livito Baldo. Si Kagawad Livito Baldo sa Mabini ba. Ngano ako ning gisgutan mga higala. Kaya talagsaon ang iyang ipakita. Gani murag unang termino. Unang termino ni Kagawad Livito Baldo. Apan unang adlaw siyang paglingkod. No? Iya yung gituman ang iyang gipanumpaan nga alagaran ang mga lungsuranon sa Mabini ug tanang butang nga angay hisgutan. Tanang butang nga may kalabutan ang lungsod nga ang uban nagpakahilom lamang. Apan si Kagawad Livito Baldo, siya gyud ang nagtuki. Iyang gipadangat sa sangguniang bayan para masusi ang daghang mga pangutana kalabot sa ilang lungsod. O gani, sa kunang giingon, pastilan gyud di po dalim di ay. Gikiha o gikasuhan ni si Kagawad Livito Baldo og libel. Kay matud pa nagpakaulaw ko no. Sa ang nagkiha niya ang bana pod sa mayor. So ingon ani gud ka risgo di ay. No? Kapiligroso. Kung ang atong tinuuray nga pagbati, ang atong hunahuna, atong yung itinuruay padayag, bitaw di ta maglipod-lipod, ay akasuhan di punta. Pero nagpatigbabaw. The truth will set you free. Na panultihon man na. Ang kamatuuran, naghatag og kagawasan, kang Kagawad Livito Baldo. Kaya ang piskalya mismo, upat gud to ka kaso, libel, ang piskalya mismo, ang prosecutor's office, nag-ingon, nga walay nahimo nga salaod. Walay na violate nga balaod. Way kalapasan sa balaod, ang pagpadayag sa mga huna-huna ni Kagawad Livito Baldo. Labi na kay sagad sa iyang mga gipangpadayag, na post manggaling sa Facebook, pero gikan kato sa sangguniang bayan, din adto siya dito mo himo og privilege speech. Nya ingon ana magina do naman po do na may balaod ni ana nga kung mag privilege speech ka, senador, congressman, kagawad, protektado ka. Immunity from suit. Dili ka pwede ireklamo diha kay kauban mas imong trabaho. Diba? Nya, kung wa ka kauyon sa iyang sulti, dili mo po na mahitabong pakaulaw. So mo na nahitabo, sa kunang gingon, ako lang ninisgutan. Hinaut-unta nga mudaghan ang mga konsihalis ngingon ani, na ang tinuuray gyud niyang gipanumpaan, iya yung tumanon. O, tanan diha nga mga waaga ni way usa. Diya sa lungsod sa Mabini. Nga way usa ka konsihal nga mutuki. Apan si Kagawad Baldo iyang yung gipabati, iyang gipalanog sa sangguniang bayan aron kini mahatagang aksyon. So again, kumusta kayong lahat dyan sa lungsod sa Mabini? Pohon-pohon kung ato makontak si Kagawad Livito Baldo, ang atong tuyo, unta, mga mustata, nga atong 30 million water development project nga kinisad gipaningkamutan ni Kagawad Livito Baldo nga matapos yun kay natulog ni nga maong proyekto. So nibalik naman ning trabaho human gikuti-kuti ni Kagawad Livito Baldo. So panahon na tingali mga mustata kay matud pa gisaad sa kontraktor Disyembre. Oy Marso na god, 2024.
Sige sa sunod ha. Atong suwayan og tawag si Kagawad Livito Baldo mga mustata sa maong proyekto 30 million Spring Water Development Project nga 5 ka barangay sa Mabini ang makapahimulos nini. Okay, salamat.